Hinuklugi o huna-hunaa ang nasulat sa Juan 3:16. Kung matuod ba kini nga maayong balita nga nagdalag kalawasan inimong kasamtangang panahon. Gisulti kini o gisaysay kini ni Ginoong Hesus ngadto ni Nicodemos. Gisulat kini sa tuig 85 ngadto sa 90. Sa maong kagabhion, sa maong gutlo, sa istorya ni Ginoong Hesus ug ni Nicodemos, iya usab gisaysay ngadto ka Nicodemos nga kinahanglan nga ang usa ka Hudiyo mahimugso pagbalik alang sa gingharian sa Dios. Ug iyang gisaysay usab nga kinahanglan nga kining maong Hudiyo magpakatao aron iya o masakop siya sa maong gingharian sa Dios. Si Nicodemos, kung ikinumduman, usa kini ka Sanhedrin, nagpasabot nga husgado o hukmanan sa mga Hudiyo mao kini iyahang trabaho sa kaniayang panahon. O nagpasabot usab nga konseho kini sa Hebreo nga pinulungan. Sa maong kagabhion, sa pag-istorya ni Ginoong Hesus ug ni Nicodemos, panahon kadto nga wala pa malansang o mamatay si Ginoong Hesus. Og dayag na lang nga ang iyahang paglambigit ngadto sa maong tao, ilabi na sa tibuok Israel o mga Israelita alang kini sa iyang pag-anhi kaniay sa kaniayang panahon sa kalibutan, sa iyang unang pag-anhi. O nagpasabot nga wa pay mga hintil ang nilambigit sa maong panahon. Apan sa pag-abot ni Pablo, kung atong tanawon, atong inkumpara kining Juan 3:16 ngadto sa unang Korinto 15:1 ngadto sa 4. Nasulat ang unang Korinto 15:1 ngadto sa 4 sa tuig 53 ngadto sa 55 ni Pablo sa pagpanukad niya sa syudad o lalawigan sa Efeso. Ang lalawigan o syudad sa Efeso gitawag kini kanhi ug Aegean ug Quadrangle. Wati pasabot teritoryo sa mga hintil. Dinhi ato masayran kung unsa ka mahinungdanon ang pagsaysay sa maayong balita ni Pablo alang kanato. Kay niabot si Pablo sa tuig 30 o namatay si Ginoong Hesus sa tuig 30. Sa pag-abot sa tuig 33, mitumaw si Pablo na nagdala sa maong sistema alang kanato nga mga iglesia. Higala, hinuklugi ang prinsipyo ug ang proseso sa maong maayong balita nga gidala kanato ni Pablo. Sa pagkamatay ni Ginoong Hesus sa tuig 30, sa pagkayab niya ngadto sa kinaibaban o kinaitas ang bahin, nagdala siya og bihag nga gisaysay diha sa Efeso. O kini maong proseso o prinsipyo. Sa pagkayab niya, way lain nga gitagaan niya sa maong kagahom sa pagsaysay niya ni alang sa kasamtangang panahon. Si Pablo lamang. Sa laktod ba ka istorya, ang makaluwas nga maayong balita sa kasamtangang panahon karon, mao ra gayud ang kamatayon, paglubong ug pagkabanhaw ni Ginoong Hesus. Usa kini ka maayong balita alang kanimo kung imuha kining tuuhan ug dawaton diha sa imong prinsipyo. Apan dili kini makaayo ni bisan kinsa, ilabi na sa magsalikway nini. Sublion ako paglitok, ang Juan 3:16 dili kini maayong balita nga makaluwas sa kasamtangang panahon. Kay tungod ang naglambigit sa maong maayong balita ang gisaysay o gipamulong sa Juan 3:16 mao lamang ang mga piniling katawhan sa Dios nga mao mga Israel. Apan alang sa iglesia sa kasamtangang panahon, mao ra gyud ang kamatayon, paglubong ug pagkabanhaw nga gisaysay ni Pablo sa iyang sulat sa unang Korinto 15:1 ngadto sa 4. Sayri kini higala aron dili kini magpabiling misteryo sa imong kinabuhi.